Tapos kumain. Asa ko pa tulong? Ilang Oscar mag-reunion mi. Bulakaw ka? Alili madayon. Kuan, nag-text si Oscar. Uli daw siya kay. Kanang lakaw daw siya po. Diyan dayon. Oh. Saan ka? Bubo naman ka. Hindi lang dayon. Dako kay anay. Wala din. Sabi ko, bulakaw ka. Anak ka ng fool. Uy, bakit kita? Uy, man kayo nagkita na kita din rin mahal. Naguban ka diyo kamtas langit. Isa. Di ba? Ang sabot na to sabay pata. Till death do us part. Oh. Kunya, langit naman eh. Iya na ta dere. Paling sing. Iya na ta dere. Sabuhi naman. It's the motherfucking nigga that was in Snoop Dogg. You know I'm out with it. Sige na. Ngaon na ta. Oh! Saman! Pwede mahugas o kamot eh. Mahugas og kamot? Sa inyo, aday way agas? Wala. Mahugas na po, dali na kayo. Mahugas ang kamot yun. Sige, panghugas ito. Ay pag sikusik tubig ha. Dali na kayo. Salamat. Upo ka na niapot? Mukha ba? Upo ka na ni plato. Yahoo!